Levitiko Kapitulo 9, nagsugod si Aaron pagkapari. Sa ikawalo nga adlaw, gitawag ni Moises si Aaron ug ang iyang mga anak ingon man ang mga pangulo sa Israel. Iyang giingnan si Aaron, pagkuhag toriyong baka nga walay tat sa Aaron ihalad tungod sa sala ug usa ka torong karnero nga walay tat sa usab Aaron ihalad pinaagi sa pagsunog ug ihalad kini sa atubangan sa Ginoo. Unya ingna ang mga Israelita nga magkuhag laking kanding Aaron ihalad tungod sa sala ug nating baka ug nating karnero nga pulos walay tatsa ug tagsa ka tuig ang kagulangon Aaron ihalad pinaagi sa pagsunog. Pakuha usab silag torong baka ug torong karnero aron gamiton nga halad sa pakigdait ngadto sa Ginoo. Pakuha usab silag halad nga pagkaon nga sinagolag lana kay karong adlaw ang Ginoo magpakita kaninyo. Busa gidala nila sa atubangan sa tolda nga tagbuanan ang gisugo ni Moises kanila ug ang tanang katawhan miduol og mibarog sa atubangan sa Ginoo. Ug si Moises miingon, kini mao ang ipabuhat sa Ginoo kaninyo aron makita ninyo ang iyang himaya. Unya miingon si Moises kang Aaron, duol sa halaran ug ihalad ang imong halad tungod sa sala ug ang imong halad nga sunugonon. Unya himoa ang seremonya sa pagpapasasala alang sa imong kaugalingon ug sa katawhan. Andama ang halad sa mga tawo ug himoa ang seremonya sa pagpapasasala alang kanila sumala sa gisugo sa Ginoo. Busa miduol si Aaron sa halaran ug giihaw niya ang baka nga alang sa iyang kaugalingong halad tungod sa sala. Ang dugo sa nating baka gidala sa iyang mga anak nga dukan niya ug gituslob niya ang iyang tudlo sa dugo ug gipahid niya kini sa mga sungay-sungay sa halaran. Ang nasalin nga dugo gibubo niya sa tiilan sa halaran. Apan ang tambok, ang rinyon ug ang atay nga halad alang sa sala gisunog niya didto sa halaran sumala sa gisugo sa Ginoo kang Moises. Ang karne ug ang panit sa baka didto niya sunoga sa gawas sa kampo. Unya giihaw niya ang halad nga sunugonon. Ang dugo ni ini gidala sa iyang mga anak nga dukan niya ug iya kining gisablig sa tanang kilid sa halaran. Unya sa tinagsa gidala usab sa iyang mga anak nga dukan niya ang halad nga sunugonon ug ang ulo ni ini ug iya kining gisunog sa halaran. Ang sulod sa ginhawaan ug ang mga tiil gihugasan ug gisunog niya sa halaran uban sa halad nga sunugonon, unya ang halad na usab sa katawhan ang iyang gihalad. Giuna niya pagkuha ang kanding halad tungod sa sala. Giihaw niya kini og gihalad sama sa iyang gibuhat sa iyang kaugalingong halad sa sala. Pagkahuman ni ini, gikuha niya ang halad nga sunugonon ug iya kining gihalad pinasubay sa lagda. Unya ang halad nga uhay na usab ang iyang gihalad. Mikuha siyag usa ka kumkom ni ini ug iya kining gisunog sa halaran dugang sa halad nga gisunog sa buntag. Giihaw usab niya ang torong baka ug ang torong karnero nga mao ang halad sa pakigdait alang sa mga tawo. Ang dugo ni ini gidala sa iyang mga anak nga dukan niya ug iya kining gisablig sa tanang kilid sa halaran. Ang tambok sa baka ug sa torong karnero nga naglakip sa tambok nga ikug-ug ang tambok nga nagputos sa sulod sa ginhawaan ingon man ang mga rinyon ug ang atay gitungtong nila sa duha ka dughan ug gisunog ni Aaron ang mga tambok diha sa halaran. Apan ang mga dughan ug ang tuo nga paagi bayaw ni Aaron ingon nga halad atubangan sa Ginoo sumala sa gisugo ni Moises. Unya gibayaw ni Aaron ang iyang mga kamot paingon sa mga tawo ug gipanalanginan niya sila. Ug nanaog siya human makahalad sa halad tungod sa sala, sa halad nga sunugonon ug sa halad sa pakigdait. Unya si Moises ug si Aaron misulod sa tolda nga tagbuanan. Sa paggulanan nila, gipanalanginan nila ang mga tawo ug ang himaya sa Ginoo na padayag ngadto sa tanang mga tawo. Ug gikan sa atubangan sa Ginoo mitungha ang kalayo nga misunog sa halad nga sunugonon ug sa mga tambok nga diha sa halaran. Sa pagkakita sa mga tawo ni ini, naninggit sila og nang hapa.